Alas 9 pa lang sa Sabado sa Kabuntagon, nagsigambot na ang mga blooms o mga fans sa Filipino girl group nga BINI sa SM Seaside City, Cebu. Pipila ka oras sa wala pa magsugod ang 7 p.m. BINI concert Sabado, Hulyo 11. Ang BINI nga na ilang nations girl group bago lang nakahimo og kasaysayan isip unang all Filipino girl group nga naka-perform sa Coachella Music Festival ni adtong Abril 2026. Og karon ilang dalhon sa Sugbo ang ilang gikahinaman nga performances. Usa sa mga mutan-aw ang 30 anyos nga si Vanji, gikan sa Iloilo City nga milarga paingon sa Sugbo aron makatan-aw sa konsyerto. Super excited po kasi from work na pagod po. Siyempre sila yung parang pahinga ko rin. Kapin 12 ka oras ang biyahe ni Vanji, apil ang pagkalangay tungod sa kusog nga bawd nga gidala sa habagat tungod sa bagyong Inday. Mausap si Rain ito nga taga Mandawi City. Matud niya, alas 3 sa kadlawon siyang may mata aron mangandam sa iyang personalized outfit og mag-makeup. Super excited. Wala dyan ko katulog dyan. Matud pa sa mong duha ka mga blooms, ilang gipili nga mosayo sa pag-abot sa venue aron malikayan ang taas nga linya ug ang gipanantawan nga huot nga dagan sa trapiko. Alang sa maong kalihukan, gipatuman sa Cebu City Government pinaagi sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang temporaryong truck ban sa pipila ka bahin sa mga daan sa South Road Properties gikan alas 4 sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabii. Matud pa ni CCTO Head Raquel Arce, gihangyo niya ang mga motorista nga kung wala sila'y tuyo sa SRP, mas maayong agian ang N. Bacalso Avenue aron maminusan ang kasamok sa trapiko. Tungod sa ilang pagkadagko, maka-create yun sila og traffic, no? Aside from that, kasagaran sa ato ang mga disabled kanang mga maguba nga mga sakyanan along the coastal, ang atog yung mga trucks. Subay sa pagpatuman sa traffic management plan, nagtawod ang CCTO o mga bag-ong traffic signage sa daplin sa daan. Apan, usa ka siklista nga miagi ang natumbahan sa usa ka signage nga adunay kahoy nga pundasyon. Dali kining girespondihan sa mga traffic personnel, apan mipadayon ang nagbisikleta sa iyang biyahe human miingon nga okay siya bisan pa sa naangkon nga samad. Matud pa sa CCTO, naningkamot sila nga walay mahitabong dagkong kakulian sa panahon sa konsyerto. Kini mo ay timaan nga ni sulbong nasad ang ato ang business dinhi sa Cebu City, no? So ato ning tabangan kay dili ra man ni sa gobyerno, dili ra man ni sad sa SM, ato maning dungog isip Sugbuanon. Ang truck ban ipatuman sa F. Vissel Road, Cebu South Coastal Road, SRP Bypass Road, El Pardo Road ug SRP Back Road. Gidili ang pag-agi sa mga 6-wheeler ug mas dagkong truck, cargo vans, trailers ug uban pang hauling vehicles atol sa oras sa pagpatuman sa maong truck van. Dili apil sa truck ban ang mga fire truck, ambulansya, police vehicles uban pang emergency responses vehicles ug mga sakyanan nga nagdala og mga mahingdanong supply sa konsyerto. Ang mga makalapas sa mong truck ban mahimong silutan ubos sa mga kasamtangang lagda sa trapiko sa Cebu City ug posibleng ma-impound ang ilang mga sakyanan. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.